welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higala ug mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay sa atong tulmanon takna sa pagtuon. Aniya na usab kita karon sa bag-o nga quarter sa atong pagtuon nining tuig 2018. In fact, mo ning last nga quarter mga kaigsuonan gikan sa bulan sa October, November ug December. Ug karon mo ay pinakaunang semana sa atong pagtuon sa bag-o na usab nga material for our Sabbath School quarterly. Karon nga quarter mga kaigsuonan atong pagatun-an ang suhito mahitungod sa kapanaghiusa sa mga katawhan sa Dios sulod sa iyang iglesia. Ug niining Sabadoha, usa ka pinasay nga topic ang atong pagatukion. Mahitungod kini sa original nga kahimtang nato as designed by God during creation ug paunsa kini naguba tungod sa pag-abot sa sala. Mao ni atong pagatun-an karong adlaw. Lipay kita nga kitay mga guest nga sa gihapon ato nang gikauban kanunay. Diri sa akong pikas nga bahin mga kaigsuonan ang atoang pinalangga nga Sabbath School and Personal Ministries Director sa South Philippine Union Conference, si Pastor Gingging Asoy. Pastor Ging, salamat kay sa pagpagikuban. Dinhi sa pikas bahin mga kaigsuonan, usa sa atong mga kinakusgan ug buutan nga District Pastor sa East Visayan Conference in the person of Pastor Ricardo Bong de Asis. Pastor Bong, salamat kaayo nga nakikauban ka namo karon. Og sa dili pa ta moadto sa unahan mga kaigsuonan sa atong pagbasa sa atong memory text, pagpanimbaya og ngadto na sa atong discussion, atong hangyoon si Pastor Bong de Asis sa pagdumala ni ining pagampo aron hatagan kita og giya og kinaadman sa Ginoo samtang atong pagatun-an kining atong leksyon karon. Pastor Bong, palihog magampo ta. Kung giawhag ang katilingban sa pagduko sa ulo magampo ta. O Dios nga balaan, tinubdan sa kaalam ug kahibalo. Nagadangop kami kanimo nining adlaw nga igpapahulay. Ubos sa usa ka tinguha sa pagtuki pagbalik sa mga nanglabay nga mga kaadlawan sa leksyon nga ginatun-an sa imong mga katawhan nga niining kutloa o Dios, imo kaming pahulamon sa jutay nga kaalam diin masubli namo pagpamalandong ang imong pagkamaayo gikan sa tanaman sa Eden hangtod sa among kapanahonan karon sa natad sa plano sa kaluwasan. Amen. Salamat sa pagkiling sa imong igdulungog sa among mga pagampo. Amo kining ginatugyan ng tanan, pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Adto ta sa ato mga greetings mga kaigsuonan, dili nato ni dugayon atong unahon si Pastor Bong dayon si Pastor Gingging unya atong sumpayan ang atong pagpanimbaya sa atong mga kaigsuonan ug atong mga viewers, mga listeners sa radio sa Hope TV. Pastor Bong. Mayong adlaw nga igpagpahulay diha sa distrito sa Isabel, all down from Palunpon, Merida and Isabel, labi na sa mga taga-Libas Seaside. Salamat sa inyong pagsubaybay ni natong programa takna sa pagtuon diin ang akong mga kauban diri. Nasayod sila karon pa lang nga kamo di ay wala ning pakyas sa pagtan-aw pagsubaybay niini kay dako kinig nahimong katabang ilabi na sa atong Sabbath School lesson review. Maayong adlaw ipapahulay sa ako usab nga pamilya nga nagtan-aw karon. Akong pagpanimbaya sa atong makaigsuonan sa Tibok Mindanao, labi na gyud sa atong unom ka mga missions and conferences. Atong unahon ang atong makaigsuonan gikan sa Southern Mindanao Mission sa General Santos City, atong makaplagan sa Jensan, o ang tanan ng mga officers uban sa pagdumala ni Pastor Rene Rusang atong presidente. O ato sab diha makaigsuonan sa Northeastern Mindanao Mission nga gidumala ni Pastor Dante Obos ug sa mga administrators diha sa Butuan nga atong base sa atong mission diha makaigsuonan. O dito sab sa Zamboanga Peninsula Mission, si Pastor Elvin Salarda ang atong presidente uban sa atong mga administrators usab nga ang atong base makaigsuonan naa sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Atong makaigsuonan sa Western Mindanao Conference, si Pastor Carlito Kidit ang atong presidente uban sa atong mga administrators. O dinhi sa Cagayan de Oro City, pinamalahan ni Pastor Eliezer Bacos sa North Central Mindanao Conference. O sa pinamis na to? Davao Mission. Davao Mission. Ang ato ang presidente si Pastor Edwin Magdadaro uban sa mga administrators. Makaigsuonan, malipayong adlaw ipapahulay ug salamat kaayo nga wala ninyo pagpiyas kanunay ang pagpaminaw sa ato ang pag-review sa ato lesson mao ang takna sa pagtuon. All right, daghang kay salamat sa atong panahon nga naka-greet kita sa mga kaigsuonan. Special mention sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagkanunay gyud nakatang diha sa Limasawa Island, Southern Leyte.
Karon lang namo nabalitaan nga kusog di kayo ang atong GSAT dinha, and we praise the Lord sa inyo makanunayon nga pag-atang sa atong programa Takna sa Pagtuon. Umuadto ta mga kaigsunan sa area sa Zamboanga Peninsula Mission where I spent the previous 2 weekends mga kaigsunan. Gani usa ka semana ko dinha sa ikatulong nga semana sa tibuok bulan sa September tungod kay doon na kita gihimo nga evangelistic seminar o nagpalampuson kini pinaagi sa pagsuporta sa itong mga kaigsunan dinha. I'd like to specially mention Brother Jimmy Angas, ang atong presidente sa KKK. Kung nagduda mo kung say meaning ni ana, pangutanan lang siya ninyo mga kaigsunan, naa siya karon sa IPIL. Atong mga leaders sa mission, sa Zamboanga Peninsula Mission, ang atong mga directors o mga district pastors, we greet you happy weekend. And of course, we'd like to go to Sindangan, diha mismo sa Lagag, ang akong lolo nga kinakusgan, si Tatay Eliseo o si Emilia Abiliana. I-greet na mo sila og happy Sabat og sa tanan mga silingan nga naa dinha. We'd like to go to Leon Postigo, ang lungsod nga kaniadto gihinganlan og bakungan mga kaigsunan under sa pagdumala ni Pastor and Mrs. Rolando og Blissel Villarmia. Salamat kita sa ilahang accommodation og sa ilang pag-coordinate sa atong wali dinha. Atong gigreet sa pinasay nga paagi si Arnold Asintista o kuyog dinha si Manang Inday Fe Cordova nga naa sa Balibungan, Bakungan. Ato sa gigreet ang atong kinakusgan og palangga kayo nga mayor dinha sa Bakungan, si Mayor Honorable Hermi og si Madam Cordova. Salamat kaayo Mayor sa imuhang pagkapangulo dinha. Among giampo kanunay ang imong pagdumala sa tibuok lungsod nga magmalampuson kini dili lamang diha sa political nga isyu kundi bisan sa religious nga side sa imuhang pagkapangulo. God bless you continually. Ato padayonon ang paghisgot si Sir Banoy og si Ma'am Tatski Sumalinog. Happy weekend kaninyo and family. Usab si Sir Brother Calvin Sumalinog. Dinhi sa atong lista si Engineer and Mrs. Idolsa, si Elder Virginio Idolsa, si SB Member Boboy, o si Ate Diding Rehencia and family. Si Brother Pablito Montero and family, SB Member Ricky Lesias and family. Happy weekend kaninyo. Niya po dinhi si Brother Ricardo Mahinay and family, si Brother Billy Cuabo and family. Salamat yun kaayo sa inyo ang makanunayon nga pagsuporta sa buhat sa distrito sa Bakungan mga kaigsunan. Napo dinhi si Mr. and Mrs. Morcia, Brother and Mrs. Gerson Montano, Mr. and Mrs. Nonoy Samon, o sa atong mga police officers nga si Sir Fulio o si Sir Estimo. Salamat kaayo gyud sa kahusay ug kalinaw samtang nagwali kita dinha na feel gyud namo ang inyong dako nga suporta ug gugma alang sa buhat. Well, nining kabuntagon mga kaigsunan, atong pasalamatan ang inyong makanunayon nga kuyog sa atong pagtuon dinhi. Dili lamang sa Hope Channel nga makita sa GSAT sa tibuok Pilipinas, kundi sa tanan natong mga viewers tibuok kalibutan nga nagtan-aw niini sa Facebook nato nga account sa Takna sa Pagtuon Hope Channel South Philippines. Og sa atong mga listeners sa Hope Radio, happy Sabat ug happy weekend kaninyong tanan mga kaigsunan. Ginoo magpadayon sa magpanalangin kanato. Atong tanawon karon ang atong lesson nga naguluhan creation and the fall. Kung kanus-a nahulog ang tao mga kaigsunan diha sa sala, wa kini magdugay. Human nga gibuhat sa Dios ang kalibutan, gilalang niya sulod sa usa ka semana, usa ka hingpit nga paglalang. Ug gani kini nga paglalang pinasikad sa iyang gugma nga buot niyang ipahat sa mga tao nga iyang gihimo nga maoy mo puyo ni ining kalibutana. And we know the rest of the story when our first parents, Adam and Eve, fell into sin, gumikan sa tentasyon sa kaaway. Ato ning tanawon mga kaigsunan ug unsa ang mga butang nga nagdala og dako nga kahulugan sa hingpit nga harmonia og panaghiusa sa katawhan sa Dios sa wala pa ang sala. Ug unsay resulta niini, nabungkag ang ato ang panagkahiusa. And we will see reasons how dinhi sa atong pagtuon karong semana mga kaigsunan. Atong basahon ang atong memory text for the week. Hangyo na to si Pastor Gingging Asoy o ang iyang pagsaysay ni ining atong bersikulong sa guluhon. Tingon sa diri, and God brought Abraham
outside and said, "Look now toward heaven and count the stars if you are able to number them." And he said to him, "So shall descendants be." And he believed in the Lord, and he accounted it to him for righteousness. Wow, kanindot kayo. Sir Bong, Pastor Bong. Genesis Kapitulo 1, versikulo 5 og 6, og iyang gipagula siya, og miingon kaniya, hangda karon ang langit og isipa ang mga bituon, kung arang mo ba sila maisip, og siya miingon kaniya, maingon usab ni ana ang imong kaliwatan, og mituo siya kang Hiyuba, og kini giisip kaniya nga sa pagkamatarong. Wow. So dinhi mga kaigsunan, actually kini si Abraham nahulog gini siya nga amahan sa pagtuo. According to how the Bible writers described him. Gani mga kaigsunan, tulo ka mga dagkong monotheistic religion sa tibuok kalibutan karon. Nagclaim kang Abraham ingon nga ilang amahan. Kining tulo ka mga dagko nga relihiyon, Islam, Judaism o Christianity. Kining tulo ka mga dagko nga relihiyon mga kaigsunan, all point back to the beginnings of their religion in the time of Abraham mga igsoon. Ug atong makita ni karon sa atong leksyon, unya kung unsa gyud ang kabubuton sa Dios sa iyang mga katawhan. Actually, kining issue sa unity in the church mga kaigsunan is the number 14 fundamental beliefs of the Seventh-day Adventist Church. Ang panaghiusa diha sa mga katawhan sa lawas ni Kristo. Kung natong tanaw ni sa dili pa ta mo padayon sa unahan o Pastor Bong o Pastor Ging, importante kay natong mahibalaan nato ning fundamental belief statement mga kaigsunan number 14 kining mahitungod sa panaghiusa sa mga katawhan sa Dios diha sa iyang iglesia. Ang iyang iglesia mga kaigsunan lahi-lahi og kultura kay worldwide church man ning ato ang gitamod nga grupo sa mga katawhan sa Dios. Lahi-lahi kultura, lahi-lahi og pinulungan, lahi-lahi kolors pamanit, lahi-lahi og edukasyon, naay mga tawo nga arangan, naay mga tawo nga kabus kaayo, pero kining tanan mga kaigsunan, wala ni nagkahulugan nga adunay labaw o adunay ubos sa mga katawhan sa Dios, kundili pinaagi sa panaghiusa sa pagka-Dios, which is Father, Son, and Holy Spirit, the Godhead, the oneness of the three, ang panagkahiusa mga kaigsunan sa tutulo, maoy hinungdan ngano nga angayan nga kitang tanang katawhan sa Dios magkahiusa usab. So daghang kitag mga issues about this about unity in our church mga kaigsunan, naay mga panahon usahay nga diha sa atong mga pangulo pa lang sa iglesia, unique man gyud kayo tagod nga pundok mga kaigsunan ngano tungod kay although gimanduan ta nga managkahiusa pero lahi-lahi ta og utok, lahi-lahi tag background, lahi-lahi tag kultura, nag-abot ang tanan diha sulod sa iglesia mga kaigsunan, and it is a big challenge for God's people to experience full harmony and unity. Moabot ta dinha ni anang bahina mga kaigsunan kay tibuok kwarter mao gini ang atong pagatun-an, atong sugdan ang pundasyon ug ang kabubuton sa Dios alang sa iyang katawhan pagmugna niya ni ining kalibutana. We will see that everything is perfect. Pastor Bong, sa paghimo sa Dios ni ining kalibutana, unsay imong makita sa iyahang creation? Was there any stint of disunity or is everything in order, Pastor Bong? How do you describe that? Since ang Ginoo is a God of order, organize siya nga Ginoo, organize gud tanan niya nga plano. Amen. Sa creation, sa paglalang sa Ginoo sa kalibutan, gani ang issue sa unity panaghiusa sa simbahan, matud pa sa tong leksyon, will be traced back to the creation. So in creation time alone, makita na nato diha nga hingpit nga gipatuman sa Ginoo ang panaghiusa. Sa rason nga sa Genesis chapter 1, nagisgot na daan let us. So doon na nay panaghiusa. Plural. Kay daghan man sila. Ikaduha nga punto, naghisgot ang Dios sa tao nga iyang gilalang nga mahimo ka nga tigdumala sa tanan nga mga nilalang. Dominion. So dominion. So there is already a unity and there is no mark, even a single mark nga dunay disunity. Makita na nato diha. Okay, Pastor Pagsugod Gingin. pa lang daan, Pastor Hisbon o Pastor Bong,
giingon, gipronounce ba sa Ginoo, it was very good. That's Maayo right. kayo, di ba? Pag ingon niya, pagsugod, unya, ang ingon diha, God's original purpose in creation included the harmonious coexistence. Meaning to say nga, giplano gyud sa Ginoo nga ang matag usa magsinabtanay, magkayusa gyud. That's right. No? Pag ingon niya nga, let us make man in our own image, himuon nato ang tao sumala siyang dagway. Pag human niyag himo, ingon siya maayo gyud kayo. Pag human niya siyang tanang tibuok nga ginabuhat sa iyang creation ba. Ingon siya maayo gyud kayo. So wala gyud toy Why bikil? wala to'y bikil yun sa pagsugod, Pastor Hisbon. So, ang plano gid sa Ginoo nga ang matag usa doon na gyud pagsinabtanay. That's the original plan. Amen. Gani mga kaigsunan, if you have been very observant, sa sequence bitaw sa tanang gibuhat sa Dios, day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6, unya pagkaikapito, ni pahulay man siya. It's very obvious mga kaigsunan that God is a God of order and discipline. Tanawa ra God, wa gyud mabali ang sequence sa tanan niyang gipanghimo. Wa siya moingon nga unahon nako ang pahulay ay ang trabaho. No, that's very illogical mga kaigsunan. Dapat una gyud ang trabaho, mga budlay usa ang tao, ay siya mo pahulay kay ngano mo pahulay man siya wa sa gikapoy. But in the case of God, wa sa gikapoy kay gahimo ra man siya og mga butang pinaagis paglitok lang niya sa mga ngalan ni ini mga butangan ng lugwa ni sila. But for the sake of giving the pattern for people to enjoy, giuna gid niya ang trabaho sa sequence makaigsunan. Ulahin na ang iyang pahulay. And there's more. Tanawon ninyo, basin og nasip-sip sayop lang tag, assume lang nato nga mao ni ang nahitabo sa paghimo sa Dios sa kalibutan. Ahay una, langgam ba o ang mga punuan sa kahoy? We will find that. It's very obvious. I-research na lang ninyo makaigsunan. Asay giun nagbuhat sa Dios, ang isda ba o ang katubigan? So, wa gyud nahitabo mga kaigsunan that when God created things, aron mahimong atong paraiso nga puyanan, wa tingali gyud makaingon ang Ginoo nga nakaingon, ay, pastilan, suri kayo mga isda, nahimo mo na ko nga wa pa'y tubig, paglupad-lupad sa madinha. Mga langgam, wa patay mga kahoy nga mabatugan, paglupad-lupad sa mo, huwat mo kapag kaugma, kay naana mo yung mabatugan. This was never the case. It just means mga kaigsunan nga ang Dios pinahiluna, plastar ang tanan was in perfect harmony mga kaigsunan. Until niabot ang sala. Ato kining ablihon nga episode mga kaigsunan, kining pag-abot sa sala. Pastor Bong, what do you think was the biggest problem sa panaghiusa sa tao nga nibungkag niining unity nga atong gitawag mga kaigsunan? Pastor Bong, ang mahihatag ni mga panahon. Again, ato gihapon ibalik no para ang simbahan dili gyud mabugto sa pag-concentrate na the unity of the church, ang panaghiusa sa simbahan, matrace back nato balik sa creation. Sakto to pastor nga giuna gyud ang asay una langgam ba o kahoy. Kay ang sa dugang pud ana, since God mentioned day 1, day 2, the second day, the third day, meaning to say in sequence. So pag abot sa sala, na-marred tanan tungod kay wala naman dunay gi-violate nga sequence. So ang resulta nahimong consequence. Nahimo siya nga mga nga sayop kay ang Ginoo daan parts sa unity nagsulti there is a rule nagsulti ang Ginoo nga ayaw gyud kamo pagkaon pangpulong ayaw do na gyud mga caution. That is part of unity in harmony. Pero kay gilapas man sa tao, so kay gilapas sa tao nabugto ang kutay ning sulod na diha imbes ang sequence nahimo ng consequence of sin. Yeah, that's So right. diha nagsugod ang disunity sa creation nga account nga karon ning reflect sa ato nga simbahan. All right, that's right. Pastor Gingging. Ganahan ko sa nagbasa ko sa lesson na ako'y nabantayan ba nga ihatag nako sa atong viewers. Labi na gyud sa nagtudlo sa lesson. Bantayan ninyo makaisunan ang keywords, ang key letter diha nga D. Kay ang tungod sa disobedience, may resulta sa discord and disunity. Di ba? Puros D ba? Di ba? That's right. Unya, naana dayon ang discord, division, pagbahin-bahin. So makaisunan na mga discouragements. So kana tanan disunity, discord, division, disunity. Nagbasa ko aning lesson ba ko nga tungod lang sa paglapas makaisunan. Nagkawatak-watak. Timan iha? Tanawa ra gud ang iglesia nga naay mga problema tungod magigid sa sin problem.
naay mga problema sa iglesia tungod kay naay sala nga nag-exist mga kaigsuonan. That's right. So ato ginabantayan nga sa ato pa lang pagsugod pa lang sa atong unang gidikanan, because of disobedience there was disunity, there was discord, there was division, and all those these mga kaigsuonan nga kung atong tan-awon i-aplikar nato sa atong iglesia karon mga kaigsuonan, gubot ang iglesia basta naay paglapas. Amen. That's right. Hope dili na siya mag-persist mga kaigsunan ug may paglaom kita lang ni ana. Sa dili pa nato ni Abton sa atong break mga kaigsunan ay nakita na ko nga usa ka sensible kayo nga illustration nga gihatag diha sa atong teachers comments mga kaigsunan. Naay ilustrasyon mahitungod sa usa ka babae nga gipangandaman ginyag mayang iyang kasal, tanan giplano niya kanus-a ang iyang akto gyud nga didto ang reception perfect na kaayo, nagsakto sila og budget, ang iyang mga participants, ang iyang coordinator, plastar kay tanan. Hangtod nga human niya paso mga kaigsuonan, na kiss the bride ni gyud siya. It was her dream wedding. Naabot sa dito sa reception, maayo kay mga pagkaon, gawas lang sa usa ka bikila. Dunay usa ka tawo nga medyo maoy sinugdanan sa kagubot na niirap siya kadali unya. Niabot dito ang tao nga nabikil po sa iyahan, ni sukol sa iyaha. Bisag unsaon nilag paningkamot, nagrambulay ang kasal. O unya, sa kalit lang na nawala ang tanan nga ideal sa babae, nagiandam niya iyang kasal mga kaigsunan. Niabot ang mga pulis, gipriso ang pipila, 12 kabok na sulod sa prisuhan, apil pa ang iyahang bana mga kaigsunan, ugwa sila ka-celebrate sa iyahang first night niya na gabi una. Now, this, I think, is the same scenario nga atong nakita sa plano sa Dios ni ining kalibutana. Everything was perfect, except for only one person, and that is the enemy, nga maoy nagtanom og discord og disunity ni ining yuta mga kaigsunan. And as you look at it, kung imong ikumparar, gikan sa creation kaniadto og hangtod karon, arang gyud kalayo ang diferensya mga kaigsuonan. But we as a church are working towards that unity nga atong gidesire mga igsoon. Now, tanaw na to ning pagkahulog ni Adan ug ni Iba. Ato ning sinsilihon, Pastor Gingging, unsay na obserbahan nimo nganong niabot ang consequence matud pa ni Pastor Bong sa sala? Ang usa diha gyud nga ako nakita kana bang ang sin manggod imong tan-awon makigsunan nagsugod gyud na sa gitawag og selfishness. Pagkadao, pagkahakog sa tao. Diha gyud nagsugod kay gipasidan-an biya gyud to sila daan sa Ginoo, di ba? Okay. Pero tungod kay naamang gud sa kasing-kasing sa tao, manang ingon diha sa atong leksyon nga sa Genesis nga ang kasing-kasing sa tao nga nahuna sa tao ang kadautan. Diha nagsugod tungod sa kun imong basahon ang lesson, selfish inclinations. Kana na mao na ang usa sa mga root diha. Okay, Pastor Bong. Ang pagkahulog gud ni Adan og ni Eva, tinuod to pastor nga ang root word is kaugalingon. Kay dili man gud dalo ang Ginoo. Nag-uban nag-ingon dalo ang Ginoo kay nag-ingon man nga sa tanang bunga sa kahoy sa tanaman makakaon mo. Usa ra may gidili. Pero mahimong dalo ang Ginoo kung gibaliktad. Niingon ang Ginoo nga sa tanang bunga sa kahoy di mo kakaon. Usaray pwede. Ang kahoy sa pag-ila mo nay dalo. Kay usara may ipakaon pero kay ang Dios ipakaon tanan. Usara goy gidili. Tama. Kanya karon kay gilapas man tungod kay mabasa sa Biblia sa account sa Genesis tungod kay nakapalipay sa mata sa tao ang nakita niya. Kanang punto nga makapalipay sa mata. You are thinking about yourself. Ang imong gusto, ang imong mo man nahitabo sulod sa simbahan nga sanglit na ay dysfunction, na ay dili pagkasabtanay tungod kay lagi ang ipatigbabaw ang iya mang gusto nga kaugalingon bisan nakalapas na siya sa balaod nga dili. 1 2 3 sequence gyud na nya kay gusto man lagi mo ngadto sa 1. So mo na nga nagka-discord sama sa ilustrasyon ni Adan og ni Eva sa nahulog sila sa pagpakasala tungod kay kaugalingon ang ilang gina-focus unsay lami sa ilang pananaw, unsay lami sa ilang panglasa ning hatod sa kinatibuk-an sa kamatayon sa katawhan. Yeah, actually naaga na tayo gitawag og downward spiral mga kaigsunan sa sala.
once gani musulod ang sala diha sa usa ka pundok or diha sa pamilya or sa usa ka tawo, magsunod-sunod na dayon ni una gibati na danog ni iba nga nagilty sila. Mao ginay unang hinungdan. Unya kung kining tanan nga mga sequence mga kaigsoon mahitabo ni, mao gini numero unong hinungdan nganong mawala ang atong panagiusa. Kung naay guilty diha sa iglesia, wala apil ang uban mura og aloof na po sila kayo. Human sila na feel og guilt mga kaigsoonan, they were afraid, nahadlok sila. Unya human nga nahadlok sila labi na pag-abot sa Ginoo sa ilang gihimo. Nanago sila mga igsoon. Nitago sila kay dili sila gusto nga ma-expose ang ilang sala. Unya daw be karon kay gipangita man sila sa Ginoo. Unsa may gihimo sa Dios nila, gipangutana siya danog sibay. In fact, this was the first question nga gipangutana sa Dios tibok Biblia. Adan, asa man ka? Nitubag po din taon si Adan, pero abi ninyo ang sulti ni Adan mga kaigsunan, wa siya moangkon sa iyang kaugalingong sala. Ang nahitabo, giblame niya ang uban. Gipahid niya kang iba, ningon ang Dios kang iba, day, noon sa man din hitabuan ni, gipahid niya sa serpente mga kaigsunan. So, that is obvious nga kung musulod ka niyang sala mga kaigsunan, we are going towards the downward spiral of disunity. Magkabahin-bahin kita. Galing lang ang nakanindot, kay ang Dios, wala siya maingon nga, mao man na inyong gusto na hala, pangamatay mo inyo din ha. God is indeed a God of love o gusto niya nga luwason ng tao. Kay kung tao pa ang Dios, moingod gid unta siya, kamo may nagkasala, hala, kamo mo'y duol nako mag-istorya ta. Pero kung gihulat sa Dios mga kaigsunan nga ang tao may muduol niya, I believe, why mahitabo. Og ang panaghiusa, reconciliation, and the bridging of the gap mga kaigsunan always begins from God. O magpasalamat ang atong Dios sama niini. Atong sumpayan ang atong pagtuki niining bahina mga kaigsunan. Unya, ini katapos niining mubo nga break. Ayaw ka mo paghawalin na. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa iyong pagpapili din ha. Atong sumpayon ng ato ang gibiyaan ng mga punto kaganina mga kaigsunan mahitungod sa panagiusas katawhan sa Dios nga nabugto gumikan sa sala. Ninhing tungura mga kaigsunan, gihisgutan sa atong lesson kining samot pagyud nga pagkabahin-bahin sa mga katawhan sa Dios. We will jump in Genesis chapter 11 tapos mga kaigsunan sa sugilanon sa lunop dito sa Arka ni Noe. Ngunya mga kaliwatan ni Noe, matod pa sa itong leksyon, ay kalimot sa Dios ni Noe og sa pakigsaad sa Dios ngadto siya magkatawhan. Nag-ingon ang Ginoo nga dili na siya magpadala og lunop pag-utro. Pero kining iyang kaliwatan mga kaigsunan, we go to the building of Tower of Babel, which eventually became another result mga kaigsunan sa pagkabungkag gidinoon sa mga katawhan. Gibahin sila sa Dios intentionally. Gitagaan sila lahi-lahi nga utok, lahi-lahi nga pinulungan, ug niining tungura mga kaigsunan, mas misamot pagyud hinoon ang pagkabungkag sa mga katawhan ingon nga hiniusa. Atong ihatag ang panahon niini sa pag-discuss sa atong mga kauban kang Pastor Bong o kang Pastor Gingging. Unahon tos Pastor Asoy. Bisaya sa Bible. All right. Pastor Bong, palihog basa ni anang mga bersikuloha sa kapitulo 11 sa Genesis. Genesis 11:4 og miingon sila, umari kamo magbuhat kita alang kanato og usa ka lungsod og usa ka turi nga ang iyang ibubungan moabot sa langit. Og kita magbuhat alang kanato og usa ka ngalan kay tingali unya kita patlaagon sa halayo sa tibuok nga naong sa yuta. Gusto lang nako mga kaigsuonan, labi na gyud sa ato mga suking tigpaminaw. Gusto lang ko mo comment ani mga kaigsuonan in my personal opinion. Kay nag-ingon man gud diri sa atong lesson nga kining pagtukod nila sa Turi sa Babel, ingon diri, was a monument to their superior wisdom and skills. Sa nabantayan nato na.
nagpaila sila sa ilang pagkabanggiitan o pagkakuyaw sa ilang kaalam makaigsuonan under desire for renown and reputation to make a name for ourselves. Ang tuyo gid nila makaigsuonan nga gusto gid nila kung imong basahon ang naminaw man ta si Bisaya kaganina, di ba? Nga kanato gusto nila nga ipataas pag yun kung mahimo ipaabot nila ang Torre sa Babel dito sa langit. Orang taas agad. Ting taas agad makaigsuonan and that is very impossible. Sultian mo na ako makaigsuonan kaning garbo bitaw. Usahay mao ni ang makadalag gubot sa sulod sa iglesia kay usahay maglumba man gud tag patas anay. Kinsay labaw nato kun dili pa lang tungod nako, kun dili pa lang ako ana. Kay ani man yo, ingon siya, to make a name for ourselves. Ganahan man gud ta kay makaigsuonan nga ma-exalt ang atong kaugalingon. Ganahan ka ita musikat ba? Ganahan ka utang atong ipataas ang atong kaugalingon. Mao ni ang sa story of Babel, di ba? O niya, mao ni ang maka-cause kaayo og pagbahin-bahin sa sulod sa iglesia. That's Kay maglumba magpagarbuhay. Usahay dili lang nimo matagaagbahin sa ampo. Dili lang nimo matagaag-awit. Makig-away na nimo kay wala ko ma-recognize. Dili manggud unta dapat mag-isunan nga atong ipataas ang atong kaugalingon. Ang ato ra gyud untang ipataas ang Ginoo kay siya ang ngayon ipataas. Maglumba unta tagpaubsanahi sa sulod sa iglesia. Amen. Aron nga ang ato iglesia dunay kalinaw, dunay panaghiusa makaigsuonan kay mao na ituyo sa Ginoo. Mulabaw gyud unta ang pagpaubos kaysa pagpataas makaigsuonan. That's right. Amen. Pastor Bong. Sumala sa atong leksyon mga kaigsunan nga sa wala pa sila magtukod sa Tower of Babel, ingon ang atong leksyon nga ang katawhan sa Dios nalimot kaniya. So kung ang tao di ay malimot na sa Dios, meaning to say nalimot na ka sa account sa creation kung giun sa pag-organize sa Ginoo, giun sa pag-plaster sa Ginoo ang panaghiusa, kung malimot ang tao, diha musugod ang pagtukod sa Tower of Babel nga sumala pa ni Pastor Asoy, mao ang pagplastar o pagpatuboy sa kaugalingon. Atong hinumduman nga dili gyud na mosangko sa langit, plano ra gyud na nga mosangko sa langit. Kay ang Santiago kapitulo 4 bersikulo 10 mga kahigalaan nagaingon, mga kaigsuonan nga ang nagapaubos sa iyang kaugalingon igatuboy sa Ginoo. Pero kanang nagapatuboy sing kaugalingon sa ibabaw at tanawa ang nahitabo sa Tower of Babel, gilibog sa Ginoo kay nakakita ang Ginoo mo gusto na sila mosangko sa langit. And God will not allow that. Di gyud na mahitabo ug di ginatugutan sa Ginoo nga ang iglesia mo patubo sa ilang kaugalingon nga pasangkoo na gyud sa langit. O nakita dito sa Dios mga kaigsunan, usahay mo gud maka-istoryata nga sa ato pa ay pastor ang Ginoo gyud mo ay hinungdan nga nagkatibulaag ang mga katawhan na hinuon nga iya manggi bahin-bahin ang ilahang pinulungan. No. Bisan pag dili to bahinon sa Dios mga kaigsunan, nakita na daan sa Dios nga ang ilang mga kasing-kasing walay panagiusa. Gani basta gani murag butan-aw ka na nga mulabaw pa ka sa Ginoo, di gyud mahimot ang Ginoo niya na og nasayran sa Dios mga kaigsunan nga mulungtad gihapon kini ngadto sa pagkabahin-bahin og pagkabungkag. Gibahin na lang niya daan sa dili pa mulampos ang ilahang mga plano nga daotan. Ug dinhi mga kaigsunan, it is never although naa siya dako nga challenge nga dili ta parehas og pinulungan, dili ta parehas og mga huna-huna, dili ta parehas og kultura. Pero matod pa sa atong World Church President, si Elder Ted Wilson, nangingon siya, ang atong panaghiusa mga kaigsunan, maabta na to, bisan unsa ta ka-diverse. Bisag unsa ka managlahi-lahi ang ato ang kultura, atong mga pangunahuna, pero ang panaghiusa mga kaigsunan, kaya natong kabuoton. And the only uniting force, nining ato ang panaghiusa mga kaigsunan, mao si Ginoong Hesus ang anak sa Dios. Kung sa in English, Pastor Bong, unity in amidst diversity. So, bisag unsa ta kalain-lain, kaya nato nga abton ang panaghiusa mga kaigsuonan. Muadto ta karon mga igsoon sa atong bahin nga pagatukion sa kinabuhi ni Abraham. Sa atong introduction kaganina, giilan ni siya mga kaigsuonan nga the father of faith, unya gitamod siya nga maoy pinakapunuan sa tulo ka dagko nga monotheistic religions, Islam, Judaism, and Christianity. Nganong gitawag siya sa Dios, ang hinungdan mga kaigsuonan, kay matod pa sa Dios, ako ikaw ang pilion, ako ikaw ang panalanginan, aron ang bisan kinsa nga mga tao
nga mosilong sa imong balong-balong mapanalanginan usab. So grabe ang plano sa Dios alang sa iyahang katawhan. Eventually gani makita nato ni karon sa sunod nato nga subtitle sa atong lesson karon nga week mga kaigsunan nga ang Dios aduna gyoy gidihog nga particular nga grupos mga katawhan mao kini ang Israel mga igsoon. Nahimo kini karon nga modernong Israel kay mao ni ang mga katawhan sa Dios. We will try to identify that later. Pero atong tanaw ning qualities ni Abraham mga kaigsunan ngano nga usa siya tinuod nato nga mahan sa pagtuo og hinungdan sa atong panagkahiusa mga kaigsunan. Pastor Gingging. Number one nga, ato tingali ning kulpulin, upat man ni siya kabuok, di ba? Yeah, that's right. Number one is, he practice obedience. Ang pagkamasinugtanon. Sakto ba na ang Yeah, pagkabisaya? Si Abraham gyud makigsunan, kabalo magita sa background. Grabe gid siya ka masinugtanon ngadto sa Ginoo. Kani nganong na-declare siya nga father of all believers, father of faith, amahan sa pagtuo kay sinan bagog ka atong kun imong tan-aw diha sa pagpadayon anak kun imong nang tiwas og basa. Gihatag niya ang si Isaac gihalad. Ako din ako gyud ma-imagine din ako na kaya. Wala tingali makakaya na magkaisudan nga ang pinakamahal nimo imong ihalad. Unya mo na nga na-proclaim siya ka number one gyud diha ang iyang pagkamasinugtanon ngadto sa Ginoo. Ya, gani ato nang tagaan og bugat-bugat nga punto Pastor Gingging. Mm. Pagtawag sa Ginoo niya gikan siya sa iyahang dapit sa Mesopotamia. Aron muhawa kay moadto siya sa yuta sa saad. Kung atong tanaw ng iyang edad mga kaigsunan, retired na siya niining tungura. Already 70 years old. Kung ikaw nag-edad nagsitinta o niya ingnon pagyug ka nga lalin ka diha sa imong gipuy-an, manimpalad ka sa laing lugar, makaingon tingali ka nga Ginoo, pwede bag paagi na lang nimo na sa ako, ihatag na lang na sa uban kay agod-agod na ning imong tao. Guwang na ni. Pero mga kaigsunan, nagmasinugtanon siya sa Dios sa bisan unsang bahina sa iyang kinabuhi. Now, number 2, Pastor Bong, that's key number 1. Nga makita nato nga mahimong talamdan sa panagiusa sa mga katawhan sa Dios. Ang ikaduha, mabasa sa Hebrehanon 11 bersikulo 9 ug 10. Tungod sa pagtuo nahimo siya nga dumuluong sa yuta sa saad ingon nga sa yuta dili iyang kaugalingon nga nagpuyo sa mga balong-balong uban kang Isaak ug kang Jacob og Jacob ang mga manununod uban kaniya sa mao gihapon nga saad bersikulo 10 kay nagpaabot siya sa lungsod nga may mga patukuranan kang kansang magtutukod ug magbubuhat mao ang Dios. Ang ikaduha nga hinungdan nganong na deklarar siya nga amahan sa pagtuo tungod kay ning salig yun siya ug ning laom sa mga saad sa Dios. Imagine ka nang ning hawa sa iyang balay, wa kabalo asa adtuan, wa kabalo asa mo puyo. YGPS walay mapa. Wala tanan ang iya lang gihuna-huna nga dunay saad ang Ginoo nga mao ang langit. Kita ka pabalhinon tag lugar nga wa gini assurance asa ta mo puyo, murag dako pa kay nga questionable. So muna ikaduha nga quality ni Abraham mga kaigsunan, nagsalig siya sa mga saad sa Dios. Ang ikatulo mga kaigsunan, ngano bitaw nga napili siya nga amahan sa panagkahiusa, kining iyang pagtuo sa saad sa Dios nga tagaan siya anak. Actually, lisod kayo ni muna patuhoon ang tao nga nag-edad na og 70 o niya. Eventually, gi-reiterate man to sa Dios kay paghawa ni Abraham sa Mesopotamia, he was 70 years old, naabot siya dito, lapit na sa yuta sa saad, gibalik na pod. Mga 10 years after na, 80 na siya mga kaigsunan. Gani, si Sarai, gulang na sad. Pero hangtod nga ni abot pagid siya mga kaigsunan og 90. Ayha siya nakaanak. Pero abi nimo grabe gyud ang pagtuo ni Abraham. Diha na mga panahon. Kung atong basahon ang Genesis account mga kaigsunan, diha mga panahon nga si Abraham nagduha-duha. Lord, yaga-yaga naman ning imuha pa anakon gihapon ko nimo ta nangunot na si Manoy. Ang akong asawa samot na ni katawa pagani si Sarai mga kaigsunan. But despite this doubts mga igsuon, iya gihapong gikuptan diha sa iyahang pagtuo nga tagaan gid siya sa Dios ug anak. Gani ang giingon dinhi sa atong memory verse karon nga semana mga kaigsunan,
nga gipahangad siya sa Dios sa langit, gipaihap ang mga bituon, kung maihap niya pila ni tanan mausab ni kadaghan ang iyang kaliwatan. Ug nituo si Abraham niini, ug alang sa Dios giisip niya kini nga pagtuo ingon nga pagkamatarong mga kaigsuonan. That's quality number 3 for Abraham. Number 4, Pastor Gingging. Ang ikaapat diri mga kaigsuonan, he trusted in God's plan of salvation. Amen. So, nagsalig gid siya sa plano sa kaluwasan sa Ginoo. Mo na nakanindot kay makigsunan kay imagine lagi nakaadto ko ani Pastor Risbon privilege ako lang Muraya. isulti Yeah. sa Muraya kanang gitawag karon og Dome of the Rock. Giawayan man na gyud sa naman ay koral diha nga kanang gitawag og Wailing Wall. Naa karon kanang Dome of the Rock nga naa diha ang templo ni Solomon. Sa altar mo gyud kuno na ang dapit matud pa nila. Nga gihalad si Isaac. Di na ko ma-imagine makisunan holy place na karon sa mga Islam. Dili ka kabasta-bastag sulod diha nga dapit kay matud pa nila mao gyud na ang ilang pinakabalaan nga dapit. Pero para nako makisunan si Abraham mao nang giproclaim siya sa Ginoo nga ingon diri God justified him by faith because he believed and he trusted in God's plan of salvation. Mao na ang pinakadako niya nga test makisunan. Para nako mangingon gyud ko nga angayan gyud siya pod i-proclaim kay ngano man sa atong pagtuo manggod makaisunan, it is not about us, but it is about God. Mahununta na kanunay atong hunaon ba nga ang Ginoo gyud ang maglabaw sa ato kinabuhi. Amen. Dili na ang atong kaugalingon kay sa atong previous nga lesson kanang giingon diha nga usahay lagi ganahan manggod ang atong kaugalingon pastor i-worship. Ganahan ta bang nga ma-exalt gyud ta. Pero si Abraham ingon, ikaw na bahala Ginoo. Wa siya kabalo kung siya naasonahan pero basta tungod kay Ginoo man ang nauna siyang kinabuhi, siya na mao nay bahala ang Ginoo. Ingon ana unta sa atong kinabuhi magigsunan. Gisunod lang niya o tungod ni ana na proclaim siya nga maoy amahan sa atong pagtuo. Ang upat ka criteria, pastor, nga giisgutan nato nga ning credit kang Abraham nga a man of faith. Wa gyud ko'y nabasa ba nga nagbagutbot siya o ning reason out naman lang nakig istorya diskusyon sa Ginoo. Tanan nga pang sequence puro gyud dili pabor sa iya. Ang una, ikaduha, ikatulo, puro gyud dili pabor kay niya, dili pabor sa iya. Pero never si Abraham ning question sa Ginoo gani matud pa sa tong leksyon. This is a good example of what our Christian lives should be now. Amen. So kung sa iglesia, mauni ang atong batasan parihan ni Abraham nga bisag dili masabtan ba di lang sa kamo kisaw-kisaw. Walk by faith lang dyan. Obey first before you complain. Muna rin siya military ba? Obey first before you complain. Wala siya gabugot-bot. Kanang giingon diha nga unwavering obedience. I like that word. Confidence in God's promises. Sa ato pa, bahalag magkinaon sa Ginoo, ikaw na bahala. Basta importante na ako ni mga side. Nay gamay pastor nga. Oo. Nay gamay pastor nga ako nabasahan nga illustration, gamay lang siya ning fit in gud siya nga usa ka sundalo somewhere in Germany nga sa diha nga gisugo siya sa commander nga iparapido ka ng usa ka village. Sige siya grapido. Nadugay niya si grapido sa usa ka village, nagsige pugto ang yang luha. Matud pa sa commander nga nung nagtulo man na imong luha nga sugo man na nako iparapido kay mga kontra na. Inja sir, kining akong girapido sir karon ba nga hapit na naugdaw ang balay sa pagrapido. Balay gyud na nako sir ba. Wala sige sa grapido sig tuing luha because obey first before you complain. Si Abraham ingana ang gibati medyo murag grapido ang kaugalingon but he trusted he chose to trust God. Yeah. That should be the character of the church. Amen. Naalang ko gusto i-challenge sa atong iglesia, Pastor Ismael. Okay. You read the whole chapter 11. By faith. Yeah, Hebrews. Hebrews chapter 11. Kanang chapter 11 diha tanan gid nagsugod na diha by faith. Sa ato pa makigsunan. Tungod gyud sa iyang pagkamatinuhon sa Ginoo, wala say reklamo. Tanan nga mga heroes of faith na diha sa Hebrews 11. Kinsa nang nahimong mga namalampusos silang Moses na diha gisgutan makigsunan. Tungod gyud kay ang ilang pagtuo sa Ginoo, walay pagkabalhin. Di gyud matarog makigsunan, maupod na si Abraham. Amen. Mao na siya. Gusto na ko nga tagaan og pagsalo kining ikaupat nga quality ni Abraham mga kaigsunan na nagsalig siya sa plano sa kaluwasan sa Dios. Actually, ang pinakabugat gyud nga pagsulay ni Abraham ato man na hidiscuss no.
Ato lang gining tagaag pagtagad kinig yung wa gid siya daghang langas gani wa na niya pahibawa yang asawa sa diha nga gi-require sa Dios nga ihalad ang iyang anak. Actually mga kaigsunan, ang act of Abraham offering his only son Isaac didto sa bukid sa Moriah mga kaigsunan was a reflection of how God felt giunsay pagbati sa Dios sa diha nga ang iyang anak pod gihalad didto sa Kalbaryo sa cross. Kadtong bukid sa Moriah mga kaigsunan nga gihalaran sa anak ni Abraham nga si Isaac. Mao toy pagsulay sa iyang pagtuo. O gani dili lang to test sa iyang pagtuo mga kaigsunan kun dili gihatag sa Dios ngadto kang Abraham ang panan-awon og unsay mahitabo unya sa unahan sa diha nga luwason sa Dios ang kalibutan. Pinaagi sa iyang bugtong anak. And by the way, kining area sa Moriah mga kaigsuonan, dako man gining Moriah, dili man lang ni sa usa lang ka punto nga lugar. In fact, kung atong gituhuan nga katong Dome of the Rock didto gyud gihalad si Isaac mga kaigsuonan, somewhere within the vicinity mga kaigsuonan, naagi hapon sa Moriah area. Years later, ang bugtong anak sa Dios nga si Ginoong Hesus didto pod gihalad mga kaigsuonan. Gani sa panahon ni Abraham nga gihalad ang iyang anak, na spare si Isaac mga kaigsuonan kay dihay karniro nga gitagana danan Dios. Gani gitawag katong lugar nga Jehovah Jireh. God will provide. Years later, dinhi na gyud ang katumanan sa saad sa Dios mga kaigsuonan, samtang iyahang gitugyan o gihalad ang iyang bugtong anak. Wa nay niluwas niya. Nagpakamatay siya dito mga kaigsunan nga daw karniro sa ihawanan. And because of this, ang panagkawatak-watak sa mga katawhan sa Dios tibuok kalibutan tungod sa kamatayon sa anak sa Dios, gihios sa tangtanan pag-usab mga kaigsunan. Now, dirita sa atong last nga point sa pinili nga katawhan sa Dios. Actually, naagi gitamod ang Dios nga iyahang kaugalingong katawhan. Gani, makaingon gyud ka nga diha sa tanan nga mga katawhan sa Dios, particularly studying on the book of John chapter 10, din ang Dios nag-ingon nga naagid siya iyahang mga karniro. Pero naay ubang pundok mga kaigsuonan nga bisan sa lain nga mga turil, matud pa sa terminolohiya nga gigamit sa John chapter 10, may mga karniro usab ang Dios niining mga dapita. But in particular sense, God calls one particular people as His own. Ato ning ipa-discuss ni Pastor Gingging o ni Pastor Bong mga kaigsuonan. Tungod sa gugma sa Ginoo, because of His supreme love mga kaigsuonan, iyang gipadayag ang iyang gugma nato. Gitawag na niya God's unmerited love. Gipili niya ang makatawhan sa Dios. Dili tungod kay manggiitan ang tao, kundi ingon diha, for you were the least of all peoples. Gipili niya makigsuonan. Dili sa atong pagkagamhanan, dili sa atong pagka-bright, gipili sa Ginoo, kundi kung atong i-recognize ang atong pagkaubos, ang atong pagkawala, ilahon nato makigsuonan ang atong pagkawala sa tubangan si Ginoo. That's the time makigsuonan nga malipay ang Ginoo, magapadayag siya mas matagos sa kanato. Wala siya nagpili nga tungod kay pilion ta kay gamhanan ta, powerful ta. No, dili makigsuonan. Mauna ang gugmas Ginoo. Pagkanindot gyud kay makigsuonan nga pagkasulti sa atong leksyon. Amen. Dili tungod sa atong pagkakita, kundi dili tanan tungod gyud sa Ginoo makigsuonan. Amen. Pastor Bong, any additional to that point? Ang pagpili sa Ginoo sa iyang katawhan, sakto ka pastor, wala nagadepende sa imong outside affiliation. Kung dili nagadepende kung unsa ang pangalan nga gibutang sa Ginoo diha nimo. Actually daot naman lang atong pagtan-aw gud sa tao tungod gikan sa sala. Mo nang nadaot ang tao, mo nang naatay mga room of prejudice nga atong pagpili sa tao. Pero ang pagpili sa Ginoo matud pa sa usa ka panultihon, at the foot of the cross, sa tiilan sa Kalbaryo sa cross, the ground is level. Amen. Ang tugkaran sa yuta nga gibarugan sa cross, patag yun na. Kay ang dugo ni Ginoong Hesus patas alang sa tanang katawhan. So mo na ang iyang pagpili, it's through the heart. It's not who you are. It's not unsay naabot nimo.
Kay bisan pag musangko ka sa langit sa imong kaugalingon nga pagtuboy, laglagon ka pa sa Ginoo because that's not the way how God chooses people. Kung atong tanawon mga kaigsuonan ng saysay gyud sa katawhang pinili sa Dios, iya man yung gipili ang Israel. Pero abi ninyo, at one point mga kaigsuonan, or probably in certain points, napalpak ang Israel sa ilahang pagkapinili. Imbes kay gipili sila ron ang ubang mga katawhan mapanalanginan pinaagi nila. Mga kaigsuonan, dili nila gusto nga ipahat ngadto sa uban ang pagkatinawag. Gani, ila pang gikural ang ilang kaugalingon, they made themselves distinct from others. Unyang ubang mga katawhan, porke kay dili man mga Israelita nga mga pinili sa Dios, ila pang gitawag og hintil, mga mahugaw. So, it became very exclusive for them mga kaigsuonan ang ilang panghuna-una nga katawhan sa Dios. Posible kita karon nga moderno nga Israel mga igsoon mahitumpawak sa sama nga sayop. Ug dili ang ayan nga mahitabo pag-usab. Gumikan kay ingon nga mga pinili nga katawhan sa Dios by virtue of adoption, by virtue of grafting, mga sinumpay naman lang ta kay di man kita tinuod nga mga Israelita o mga Hudiyo mga kaigsuonan. Pero in the New Testament giisip ta sa Dios nga tinuod gyud ta nga iyang katawhan. Kay iya tang gisumpay gikan sa lahi nga punuan ngadto iyang dako nga punuan ug ikaduha nga version mga kaigsuonan iya tang gipangsagop. Kay kanang mga sinagop dili man ginaanak sa original nga ginikanan pero kay gisagop anak na gyud na bisag unsaon nimo. Because of this mga igsuon unta dili ta masipyat sa ato ang vision ngadto sa unahan nga tungod sa Dios kinahanglan atong i-extend ang iyang mga kamot aron hiusahon ang tanang katawhan diha sa iyang kaluwasan. So kita pastor, kita ang modern Amen. Israel. That's so ang atong right. role is share gyud nato na nga ang gugmas Ginoo ngadto sa uban. Ipahat gyud nato na sa uban, dili gyud nato na pugan, dili nato na suluhon. Dili nato na exclusive mga kaigsuonan kay Amen. ato gyud ang role nga isulti nato ang kaluwasan ngadto sa uban. Amen. Pastor Bong, do you have any parting wisdom? Since kita man ang moderno nga Israel and we are talking about nagistorya ta sa creation and fall, dili pod nato magsugod ang mensahe nga makita sa katilingban nga ang pagpasiguli makita diha sa ato, ang pagpaubos magsugod diha sa ato, og ang mensahe sa kaluwasan makita diha sa ato. That is a very effective message of creation nga makita og mabasa sa tao sa atong kapanahunan. Okay, Last, Pastor Gilbert. last words. Ang atong panaghiusa makaigsuonan mensahe na na siya. Amen. Makita gyud sa tagagawas nga panaghiusa nato bisag dili na ta magsigisingit-singgit pagwali ang atong kinabuhi. Atong iglesia man naghiusa mi sila pagkanindot tan-awon sa mga anak sa Ginoo nga nagkahiusa. Mao na ang Yes, mensahe right. makaigsuonan. Okay. So daghang kay salamat mga kaigsuonan dinhi natapos ang ato ang first nga episode karon nga quarter dinhi lang sa takna sa pagtuon. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan sa ngalan sa South Philippine Union Conference og sa Hope Channel South Philippines. Mapasalamaton kami sa inyong makanunayon nga pagpakiguban. Hangtod sa sunod higayon mga kaigsuonan, ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Sa dili pa nato kini pagkatakupan pinaagis pagampo ni Pastor Gingging Asoy atong paminawan kining halad sa musika. Thank you.
Ginoong Dios, daghan kaing salamat sa pribiliyo nga nakatuon kami sa imong leksyon. Salamat nga nasabta namo Ginoo nga tungod sa imong gugma bisan usahay dunay pagkabahin-bahin mabatna namo ang panaghiusa tungod kay ikaw ang maghiusa kanamo. Salamat sa imong gahom, salamat sa imong paggiya, ug salamat kaay sa leksyon nga maaplikar namo kini sa among kinabuhi. Nga makita unta kanunay ang gugma ni Ginoo sa among kinabuhi aron nga pinaagi ni Ginoo mabatnan ang tinuuray nga pagsinabtanay panaghiusa. Wala na'y pagwatak-watak tungod kay ikaw man ang tinuod nga pangulo sa sunod sa iglesia. Salamat sa kasiguruhan, salamat sa leksyon nga imong gihatag kanamo amo kining gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among munluwas. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.